Pangutana nga nagkanayon, angay bakitang mawad-an og paglaom sa panahon nga kita adunay dakong suliran. Mga igsoon, sa dihang gikusok-kuso sa dakong unos ang ilang sakayan, ang mga tinun-an mituwaw sa makusog. Ginoo, wala baka mabalaka nga hapit na kita malunod. Dili ba ingon man usab ni ini ang atong buot ipangutana sa Dios kung adunay mga dagkong problema nga moabot sa atong kinabuhi. Taliwala sa mga suliran, gusto kita nga masayod kung ang Dios nagpakabana bagayod sa atong kahimtang. Gipahunong ni Jesus ang unos o giingnan ang mga tinun-an. Nganong nangalisang man kamo? Wala pa kamoy pagsalig? Si Jesus wala mga saba tungod sa ilang kahadlok, kundili kay nagpadaog sila sa ilang kahadlok nga kung umbot subayon ang Dios nakikuban kanila. Nagpasabot lang ni nga wala pa sila makaila pag-ayo ni Jesus. Niya ng gabi nga gimanduan ni Jesus ang unos sa paghunong, na diskubre nila nga bisan ang kinaiyahan mutahod kaniya. Ug sukad adto si Jesus ila nang gihigala o gitawag nga magtutudlo. Apan the irony is there. Daghan silang pangutana. Gani, nangutana sila, kinsa siya? Kini usab ang atong kinaiya. We acknowledge God. Wa jud na ilalis. But we failed to know Him. Gani, kita pa mismo ang nagbuhat og pader pinaagi sa pagpadayon sa pagpakasala nga maoy hinungdan ngano wala nato mailhi si Jesus sa atong kinabuhi. Hadlok kita, pasagdan taliwala sa unos, apan mas mahadlok kita nga makadiskubre sa Dios diha sa tong kinabuhi. Most of the times, dili kita mutugot sa pagdawat o pagsulod sa Dios diha sa tong kinabuhi. Ug sa kanunay nagpadayon kita sa pagpangutana, kinsa siya? Mga igsoon, kining ebanghelyo magpahinumdum kanato na kontrolado sa Dios ang tanan ug dili kita angayng mahadlok. Kining kasinatian sa dagat, sanglitanan sa atong masinati kung musunod ta ni Jesus. Dili usa ka ayahay na kinabuhi ang iyang gitanyag kanato. Sa madugay o sa madali, musagubang gayud tag mga unos. Unya daw natulog lang si Jesus. Sa ato pa, murag pasagdan ta niya nga mag-inusara. Apan, kining kalisdanan o unos sa kinabuhi that we could encounter along the way, gikinahanglan aron nga moabot kita sa pikas nga baybayon o kini maghatag kanato og kalig-on o klarong pagtuo. Adunay nag-ingon, when you feel like drowning in life situations, don't worry because your lifeguard walks on water. Musalig kita. Apan kauban nining pagsalig, mao ang pagdawat kaniya
diha sa atong kaugalingon. Panalanginan kita sa Dios. Palihog